Asa na si Damula ko? Ganyan na raw si paabot diri. Ingon siya, diri rin magkita. Yan siya, pambog sa kuha daw. Lagot eh. Ganyan na ko si paabot diri. Hapon na lang, wapigyan po niya abot. Tawa na eh. Hey! Oh! Awa ka lang na kanabot. Magagikan di ay. Malay oy, tagtakyang ko sakit yung tili hubag. Ya, gusto na. Ano, tagakan na isang trabaho ano. Pero sulit Japon pagitagaan kong iPhone. Sana all. Grabe. Yan nanas di ko dre, nanas di ko. Wala pa gani no. Ariha mong duha. Mayra mo ingon-ingon nga magsayo alas 9 raw nga. Hapon na lang gyapon naabot. Tingnan. Sino lang dia? Kamong duha, dugay kay mamabot. Dili na si Pablo oras sa abot di ay. Alas 9. Oh, unsa man di tanawang oras? Alas 3 na. Alas kapit alas 4. Samang ka nga, alas 9, alas 10, kablo, Domingo ka ron, Simba pa na. Bitaw, tigsimba, mura po mong ganimba, bot-bot ninyo. Ay nakot sig angal jeep. Sakto raman sad nga inaron ta orasan nga nino para dili init dito ako picture ta. Taysa, ragod, asa man dito mga to? Ito Dams, asa dito Dams? Unsa man mo duoy wa mo klaro kasabot. Iba nagsabot tagahapon nga mapicture ta dito kay testingan ko ng akong bagong iPhone. Ay, piskat, kato di, yung giingon day, Jim, itong laganan ba? Ay, ano day, iPhone din Dams? Oo, wala ka cellphone di siya? No? Bantog na magkindaag. iPhone yun eh, oh, rawa. May kintitan, Apple. Sana. Wow, video, ano magiging ni Dams? Diba na disgrasya akong sa trabahoan. Gitagaan ko lang palit tambal para sa ospital. Wa na ako gigasto dito gipalit og iPhone. Na, maunay ginaingon karon. Pagka na imong samad motokar, impas ka, kanang cellphone mo buhi pa, pero ikaw patay na. Uy, simba ko di ako oy. Kanang baba nimo ba isip panungo ko Dito Dams, dapat unahon mo na imong kalusugan Dams. Ayun, naunahan ng mga cellphone kay ang cellphone makitaan ra ba na? Nagsalita ang wagi TV. At least ako, giuna na akong sarili. Dili kayo magpalit-palit og mga gamit nga may pulot. Mali ana day ka, Jim. Dili ano? Ha? Napa malagi kay bayok diri ah. Lahi, maguna nga treatment ko. Dili maguna ko para sa TV ko. Bayunit magud mong kuno, dalunggan. Sala buog. Ay, siguro grabe ako. Kabalo kang bayuok na. Patakda ni karon. Ay na mo sigyaw-yaw dia. Tara na banti na ta kay basin magabinan ta. Ano mo lakaw, mantadam? Dire natin testingan dahil. Atong testingan ng motor eh. Muntas na to. Kung gwapo ba ning kamera? Bito, kapay-kapay raman ta na. Mo gyud mo testingan na diri una. Sulayan na to ba og legit ba gid na siya? Gani, kay mo sa gitgit. Klaro yung quality ani. Sa ta mayroon nga tulo raman ta kaysa may mo picture sa tuwa. Siyempre na guna ko na mo. Ay dayo oy nindot gyud tong murag Awa, buntag. testingan to. Testingan to. Testingan to. Ano? Oh, gwapo ano? Ay kay gusto na ko ng murag buntag. Ay Jim, siguro ni siguro. Ay boss. Pagka-picture may kadali boss be. Ay, pa-picture mo. Pero tamaar gusto yung kitawag boss kay. Photographer ni. Ay naunsa wala man ko nangutana si mo boss og photographer baka o dili. Igo raman mi na malihog si mo. Dili ba? Sakto kayo gipili ba? Kamay ka nung mamili oh. Photographer since 1678. Ayun na, sige, pasikat diha. Boss, picture na. May kasi kabalo ka ng mga stulin ba? Ka ng mga angle ng mga gwapo kayo. Kita boss. Pero maklaro mi tanan. So, pisa pa ko sa mga forma nyo diha. Angle, rectangle, triangle, oh, ankle breaker, tanan! Liki ning tawanan ni bay. Ah, sige, dili na tuloy, pagayon. Dili, plaster mo tuloy, dili, nindot kay angle. Dili tayo nindot sa angle diha. Diha, plaster. Anak. Boss na! Pakak! Oh, tawa. Kung saan ang angle, di ba, nabilok ka na. Ndutoy. Bapo gid kay bay. Tara bay na boss. Natay ka mga layo. Boss ka na mga kuwando, boss, mga long shot ba? Long shot ba? Ito ulit, binana yung formo, binana ba? Dili pa. Talikod, talikod. Takilin lang sa. Takilin lang. Binana ba? Ako, sa 1, 2, 3, binana ni mo. Ana na, tubang Lingi dayon. Ana na yun. Wala lang yan. Okay. Takilid no, ana. Ana, takilid, ana. Takilid. Ito, react, boss. 1, 2, 3, play! Nakapit ka na, uwi. Dungan ta. Ay, dungan. Naiwit ko. Pag 3 gani, anak, dilingi. Lingi dayon. Sige, 1, 2, 3, sam. 1, 2, 3, play! Pwede na pakakuha. Gawin. Allah! No, ayun sa gilay, sorry. Nakuha na niyo. Gusto na ko boss ba? Gusto na ko boss itong pinatalikod. Bayok ibig ba na ihap nga 1 2 3 na pinaana din. Ayaw, problema! Gege, ana. Balik ka na, boss. Kabalo ka na. Iyak mo og 5. Iyak og 5. Kami may ihap. Sa mo nimo pagkudak boss. Sa mo nimo pagkudak. Ana, nakbilang ka kayo. Amok! Masikat ka boy. Ay, bumang sa picture ka din. Mo yan ko. Iyak og 5, iyak og 5. Dali lang. Luwan mo to. Okay. Bantay ka. Okay. 1 2 3 4
Bye! Wala! Ang daming aso to. Patay. Nawala. Ay, boss! Ang cellphone. Ay, Tessa, nani ang style sa mga photographer. Kung saan man? Ang pinawala ba? Basin nawala. Tapos pagkataon, balik ang kakalit para sa Shargo. Ay, Doran, yung dagat, no? Ay, yung hunat paglayo. Unat ra, unat Ayaw ra. mo naman na. Hunat, matrawa, balik na. Tessa, diretso man dito pa ang Hindi ko man lagi. Bukra. Yawa, ay, cellphone mo dyan. Bukra, ay!